Og karon mga higala dita maglangan niya ang sumpay ni naghinapustang sugilanon. Pader, I am your pader. Og naglisod ko sa pagdawat niya nga akong amahan. Nagayo siya na akong pasaylo. Pero naglisod ko sa paghatag. Naglisod ko. Uy, maghilak mga kadagring. Pero nagpasalamat ko sa Diyos. Nga iya kong gitagaan sa kaisog. Nga batukan ang akong kahiubos. Kung nagkahimo, naghihapon ko sa paghatag sa akong pastelo kadto sa akong amahan. Ugaling lang. Kaya nawa na ang iyang memorya. Wa na siya makailan ako. Kaluoy gud in taon anang paliya. Ping, wa pa gyud ay gihapon kay nahinumduman. Bahin sa unsa man. Kamong tanan nakaila niya. Nakaila mo sa akong amahan. Nakaila mong tanan ni Tatay Piping. Naa siya karon naglingkod sa tubangan. Kauban ni nang Milagring. Uy, wala. Ako? Ay Piping. Tay. Uy. Ginoo, salamat. Salamat, Diyos ko. Tay, dali. Uban ako sa tubangan. Ipailati ka formally sa mga tao. Dali, tay. Dali. Uy. Sige, Ping. Barog, Ping. Godet ako, tay. Daritas tubangan, tay, dali. Uy. Grabe, uy. Hangtod ron. Magkahilak pa man gihapon ko. Lagi? Kaas kay gluha. Asa naman to sila si Kuya? Toro, gitapok ka sa mga tao. Oo. Pero tanawa lulong. Nagsigir og gisi si Kuya Piping. Pero murag kalipog. Luya bitang Kuya Piping sa. Maulian pa ka na siya. Maulian pa tingali na, uy. Oh, ampot lang. Pero feeling na ko, maulian pa yun as Kuya. Mayuntag maulian na gyud siya. Aron, ma-appreciate gyud niya ang presence ni Father. Isip iyang anak ba? Atong iampo. Aw, aso always mong gyud na. Pero mas maayo gyud nga ang pag-ampo, kanang united ba? Kanang yung magdungan. Oh, atong igno ng atong mga kaubanan sa youth nga maghiusa tas pag-ampo para ni Kuya Piping. Laim sa ng pag-ampo kauban ng atong grupo, sis. Laim sa ng pag-ampo na ato raging duha. Kinag-ampo na bitaw tang duha para ni Kuya. Nag-ampo ko. Nag-ampo sad ka. Hala eh. Ikaw, sister ba? Kabisay nakasabot na kas akong ipasabot, no? Magbabugo-bugo, pagid ka. Pas-pas rin kang pick up, di ba? Ay, hindi mo, Brad. Kung unsa magani nang imong ipasabot, suluhan na lang na, okay? Bye. Sis! Inag, di? Lida! Sis!
Padre, sigurado ka nga anhi ka matuog karon. Wa ra ba ko makaandam og imong higdaanan da? Way kaso lang, ayaw pala pigtagad na ko. Pwede ra gyud ko di asawanan. Naman kay ekstra nga banig. Kung wa, pwede ra habol akong ihapin. Kung wa, fights ra gyapon. Pastilan, Padre. Wa gyud kasudlan karon sa akong kalipay. Nag-awas-awas gyud ron ang akong kasing-kasing, Dre. Ako sabdang, dili masabot ang kalipay nga akong gibati. Gaan kay sa kundugan. Dili parehas atong miaging mga adlaw nga haskang bugata gyud. Lami lang kayong iutong. Sino'y piping nimo? Si tatay piping nimo ba? Bisan og wa pa na siya kaayo kasabot sa mga panghitabo. Makita gid nimo nga malipayon siya, Dre. Oo. Geng, katulog na, oy. Nanawag na ay. Dali, Dre. Adtoon na to. Katuog na lang, Ping, kung nagduka na ka, ha? Ako pang tagaan o higdaanan si Padre. Ang imong anak ba? Katuog na tayo aron magkapahuway kag sayo. Sige. Good night na. Kinsa ganito nga nimo? James. Father James, pare imong anak. Uy, niga ko rin ako anak god. Kanusa ka lang na pare. Nalimot lagi ko. Magbalat na mag-istorya, ha? Gabiin naman. Sige. Bebe. Sibo gamay, Ping, ha? Kay magkuha ko banig para higdaanan ni Padre. Kanang na ibabaw sa aparador lang, ako nalay kuha. Ay, mupatong raman gud ko, Dre. Ako na lang, aron di na ka mahago. Sugar rin mahagok ni tatay, oy. Igon anak gina siya, Dre. Sige na, Dre. Katuog na, oy, aron sa makapahuway ka na. Sige nang, salamat kayo. Daghan ko kayo salamat. Mangutan na lang di ay ko, Padre. O sa matanang? Dili na ba mausab ang imong desisyon nga mubalhin og parokya? Sa pagkakaroon, final na nga akong pagbalhinang. Kay nawad anon sa buog kura nga akong balhinan. Pero makiksulti pa ko ini sa arsobispo. Pero ay kabala ka nang, bisan tuan ako sa laing parokya, akong siguruhon nga moanhig ko din kada semana. Sige, Padre. Salamat. Sige nang, mayong pagkatog. Lingkod na, Ping. Lami kaayo ni atong pamahaw, o. Ni apay kapayas nga hinog sa punuan. Unsa may imong gisigihag, Ping? May gipangita ka? Ha? Wa man. Nangita ni siyang Padre. Ha? Nahinumdum ka, Ping. Nahinumdum kang dinhis, Padre. Ha? Dini si Padre Kiko? Padre Kiko ba, oy? Hagbay raman gutong namatay. Ha? Namatay na dis Padre Kiko?
Ping. Oo, namatay naman dahil taon tos Padre Kiko, no? Pahuway nga dayon ihatag kaniya o Ginoo. Ug ang kahayag nga way pagkapalong, magadanag kaniya hangtod sa kangturan. Sige, ngaw na ta. Ang kalamis sa sabaw. Nalimot na sad siya ni Father James. Saro adawag rin? Lunes, Ping. Gapon, Huwebes. Domingo, oy. Lunes man ron. Domingo gahapon. Nahu, ano sa takasimba, no? Ay, nanimba taping, oy. Huwag yung kayo nahinumduman gahapon. Tiguang ang yug ko da. Ay, magpanglimot namang yug ko, eh. Sige na lang, Ping. Higop na lang maayog sa baw diha. Basin pag di ka na magpanglimot. Huwag yun di ay sa inahinumduman sa nahitabo gahapon. Huwag yun di ay. Abi na kog nianhi pa si Father sa wa pa siya mugikan. Wa naman lida. Pero nanawag siya. Naglikay na lang tingali si Father nga maghinilakay na sad mo nang. Tingali. Wa na naghiskot si Kuya Piping ni Father nang? Wa gyud. Hala no? Wa pa gid mo balik ang iyang memorya? Ambot lang kahalida. Kung mubalik pa bagid kahayang memorya. Pero at least nang nakaila pa gihapon siya nimo. Ay, usahay. Mangutana mangganikin sa ako ngan. Mao ba? Hala no? Padayon lang gid sa pag-apil niya sa imong pag-ampo, halida. O nang uy. Og di lang ako. Kaming tanan nga nagserbisyo sa simbahan. Nagampo gid para ni Kuya Piping. Si Kuya nang... Hi, Kuya! Ari diriping. Ayaw pagsigig sit diha. Taon sang Kuya, uy. Nagsangko ang kilay ay... Wala sa di kailan ako ron. Uy, Wa na sad kang makaila sa tong bisita, no? kaila, uy, nagutaw nga. Bebe. Kinsa man ko nun, ibe. Katawa lang. Wa kaila. Ay, kaila lagi, nagutaw nga, makalimtan man ka, uy. Bebe, ako. Oh. Kinsa man ko no ko, be. Siyang hilagod?